9 p.m. Ingon ko ninyo. Ayo pat di sa ninyo 5 p.m. ha. 9 p.m. ratapatad ana. Okay, 649. 9 p.m. tapatad kay para dili ta madako ugas to. So ang resulta naaras ako ang guide. Kita mo ana. Wa magbakak 900. Itapad ras 302. Nya kay diri man ta nagkuha. Kay kung diri pa ko nagkuha na latigo. Saon man karon tutuki yung maayo asa mo punit. Oh. Tapad lamos 90. So kani kumuligas kay 756 akong hearing 517 mudaog ta. So karon ako maistorya ninyo karon asa mong gayra mo guide to ta. Mo guide to gyapon ta. Haritas guide to kay nagaiduan mo ta ganiha. So karon kinsa may nakakita sa akong live ganiya i-review to ninyo ang kuan. So arita diri kung guys ang akong number nga naa sa community ha. Ayaw ninyo katong number mo pustain niyo sa karon 2 PM 518519. Mo pustain niyo kay naa ra ba ni diri baliktad ra ba ni 519 516. So naa ra ba iyang kaluha diha. So karon kay naa man ta sa 099 aritas 932. 932 ta karong adlaw. So thank you so much for watching ninyo ha. Guys, ang iska dito sa ako ang pa-membership na dito ang iska ha. Kuhaan ninyo ang iska na dito. Okay. So arita sa 5 PM. Pili lang mo diag asa inyo ha sa 5 PM. Basta dili na siguro mo double basta ang hearing nga 715 ayaw niyo biya 517. Basta hearing na siya pero ang 796 ug 649 ato rapat din niyo sa 9 PM. Okay. Dirita sa ato ang numero nga kuan na pa ko ihabol ha 9 ihabol ni na kung 592 529. Sige, piliin na ninyo kaning numero ha basta kay ako para nako mo-maintain ko sa akong 715 o ari ko sa 932 o di 732. Pero kitang-kita kay 732 baya sa guide ha. So nakakita naman mo sa kong guide ug unsa diha mo pili. Wala ko gaingon ninyo nga kuha tanan pili lang sa matsa-matsamba lang. Kay kita bitaw gatsa-matsamba ta ganiyas double, wa man gid nato makuha ang 900. Nasaon na nato. So dinhi na ko kutob daghang salamat kay nitaas na sad ang video.